Ang Biblia ba matawag nato nga pulong sa Dios? Kung matawag ka na nga pulong sa Dios, kinsa ang nagtawag o nagdeklara nga Biblia pulong sa Dios? Salamat, Pastor. So, adunay sulusama nga pangutanda nihi gikan sa 0997-215-8399, no? So, parehas siya. So, ausahon na lang nato sa pagtubag. Sino po ang gumawa ng Bible? Okay. Ingani igsoon, kita ingon nga Christian igsoon, nagatuo kita nga ang Dios mo'y nagbuhat ni ining kuan Biblia nga gitawag nato pulong sa Dios. Ug kanang word nga pulong sa Dios mabasa nato sa Hebrehanon, kapitulo 4. Okay, aton tan-awon ang mao nga bersikulo aron mataghaan nato og pagtagad. Nay mga ubay-ubay nga bersikulo nga atong ihatag dinhi sa inyo nga sa atong programa igsoon sama dinhi sa Hebrehanon kapitulo 4 sa bersikulo 12. Kay ang pulong sa Dios, nigawas na, ang pulong sa Dios buhi naglihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espadang duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. So ato nakita igsoon, nabasa nato nga ang pulong sa Dios. So gitawag din siya og pulong sa Dios. Kining pulong sa Dios igsoon atong nahibaw-an nga adunay 39 ka mga libro sa Old Testament, 27 sa New Testament. O kini nga mga libro igsoon kung imong susihon usab ang mga Hudiyo, ilang gi summarize ni igsoon sa word nga Tanakh, no? Ang word nga Tanakh meaning T in K, no? Gibutangan og duha ka vowel nga A, so gitawag og Tanakh. Ang word nga T nagstand na siya og Torah, okay? Ang N nagstand og Nivim, ang K nagstand og Ketubim. Torah, which means the 5 books of Moses, the Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Ang gitawag usab nato igsoon og Nivim, mga propeta. So, nagitawag nato igsoon mga former prophets. Na gitawag nato na si Joshua, na ibalasahon sa Judges, na kang Samuel, mo na mga propeta kanhi igsoon, o nagitawag nato mga latter prophets igsoon, sama usab sa gitawag nato kang Jeremiah, kang Isaiah, o guban pa. O gawas niini igsoon, nagitawag nato og Ketubim. Ang Ketubim means writings, na ang Book of Psalms, na ang Book of Proverbs, na usab ang gitawag nato Book of Job. No? So, naasa gitawag natong historical igsuon nga diha ang Book of Daniel, Book of Nehemiah, Book of Ezra, ug mismo pamagani ang Chronicles igsuon, history ang nakasulat diha igsuon. So, atong gisummarize sa mga Hudiyo sa word nga gitawag natong Tanakh. Now, ato sang nahibaw-an nga pag-abot sa New Testament igsuon, na-preserve sa ning mga balasahuna o natigong, gitawag siya og scriptures sa uban. Gitawag usab sa word nga Biblia, gikan sa word nga Biblos. So, daghan ang gipangalan ni igsoon. Whatever unsay mga pangalan nga gibutan din igsoon aron sa gitawag na to paghulagway sa usa ka balasahon igsoon, wala kana siya problema. At least nagatuo kita nga kini nga balasahon gikan sa Dios. O kini siya matud pa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 17, ang tibuok nga kasulatan, meaning to say Genesis paingon sa Revelation, gitugas sa Dios ngadto sa tao ug may kapusulanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagmatutus, pagkamatarong aron ang tao mamahingpit masinangkapan sa tanang butang. Unya atong nahibawan nga matud pa sa sinulatan ni Pedro sa 1 bersikulo 20, ato makaplagan diha nga kini siya tao ang nagsulat pero linamdagan sa Espiritu Santo. So tinuod na mga tao ang nagsulat nini pero linamdagan sa Espiritu Santo muna nga ang sinulatan ni Moses wala mag-away sa sinulatan sa 12 ka mga apostoles. No, ang uban hinom mamatay nakita dinhi nga na sila mga balasahon pero naay mga apostoles igsoon o disipulos igsoon nga na sila sinulatan sama ni Mateo, di ba? Ni Marcos, ni Lucas. So atong nakita dinhi igsoon nga sila mga tinun-an igsoon, mga pinadala mga apostoles igsoon ngariin adunay mga balasahon. Og kini igsoon nagtuo usab kita na pay mga balasahon nga wala maapil dinhi sa Biblia pero kumplito na ning Biblia ang tanang mga pagtulunan nakasulat nini nalay mga balasahon igsoon nga wala mapil dinhi nga balasahon tungod kay
naaman siya kaugalingon niyang context, no? Naaman ko yung balasaw ni igsoon nga pang universal in nature, na sa balasaw ni igsoon nga pang local in nature. Aton hibaw ang nga kaning Biblia pang universal in nature ni siya. No, ako nagtuig son adunay mga balasahon dinhi, for example Book of Wars, naas bala ang kasulatan pero wala maapil diri tungod kay wala naman siya ingon nga gikinahanglan siya aron mahatag ang kinatibuk ang nga kamatuoran gikan ra gyud aning gitawag nato og mga 66 ka mga libro igsoon. Og giunsa nila ni pagdawat igsoon na sila'y mga basihanan. Ang ilang basihanan una ang Torah, kung naay gi-claim nga og inspired nga book kinahanglan mo agi sa Torah og dili magkakomplekto ang gi-claim nga inspired nga book ngadto sa Torah. Dili mo komplekto sa balasahon ni Isaias, dili mo komplekto sa balasahon ni Jeremiah. Kay daghan biya kay igsoon nga claim nga kini nga balasahon mauni ang gitawag nato og missing link sa Christian o sa ubang religion. For example, Book of Barabbas o mamunay na o ang uban mingog Barnabas, ang uban daghan sila mga gi-introduce nga gitawag natong Biblia. Pero ato nakita nga kini siya igsuon nag-span of time nga mga 2,500 years, no, gikan kang Moses, more or less gikan kang Moses o sa katapusan nga author sa Revelation nga mao si John. Niya nang sulod sa 2,500 years igsoon, wala sila magkinit-anay. 40 biya kapen ka mga author, wala sila magkinit-anay. But yet, ang ilang balasahon, wala magka-sumpaki sa gitawag na to og usag-usa. When in fact, igsoon sa dinhi si Ginoong Hesus, nagkutlo siya og mga libro sa Old Testament. No? One hinaw niya nga ng Old Testament, ang iyang ngingalan igsoon, makita nato dinhi sa Mateo 24. Okay, atong tanawon. Mateo Kapitulo 24 sa iyang bersikulo igsoon, no? Okay. 28. Okay, atong i-check aron dili ta masipyat. 24-27. Lucas 24. Okay, hapit ta malimot igsoon sa mga bersikulo nga atong gipan-declare dire. Okay, Lucas 24 mao ni nakasulat sa bersikulo 27. Ug sugod kang Moises ug sa tanang mga propeta iyang gisaysay kanila ang butang sa tibuok nga kasulatan. So gi-address ni Jesus Christ ang tanan balasahon ni Moses. Apil na tong balasahon sa mga propeta gitawag niya og kasulatan. Ug kining kasulatan gitawag ni Paul og pulong sa Dios. Yes, kining tibuok nga Biblia pulong sa Dios. Laktod nga pagkasulti mensahe sa Dios. Na may mga quotation diri nga gikot nila ang tingog sa o pulong sa yawa, pero dili hinabot pasabot nga kini naanay pulong sa yawa, kundi ang mensahe sa kinatibukan mao ang gitawag nato og pulong sa Dios. So daghang salamat niya ng imong pangutan igsoon.